Sa mga untaog mangga mga higala, isa gini siya kabuok mangga. Yeah. Og syempre ini ko humantog ka og mangga mo kaon na pud ta og fresh lumpia. Fresh lumpia. Fresh lumpia og mangga. Hala, yabo. Fresh lumpia. Okay. Atong fresh lumpia is napay dahon sa tumoy. Nya mao na to. So good na taog kaon. Ni isawsaw lang natog asin ang mangga. Yang atong aromas dire is kanira. Isa ka baso nga tubig. Dire lang ni atong tubig. So sugod na tag kaon. Makapangidhat ta. So patanawon sa tabong mangga ha. Ningita mo sa kung naong. Doon mo. Hindi mo sa kung naong eh. Doon na tong mangga. In 5 minutes. Doon na tong mangga. Indot kay music dire mahigala. Yung silingan indot og music. Juicy kayo. Mas din juicy kayo.
Wala, 5 minutes na. Ako na yung asin kay halang. Last. Kaya na akong isa na lang bilhin ako. Ako na, tunog akong dire. Ay, grasya. Kasan.
Ubod ang niyang sulod. Wala rin karne. Yang sauce is one, na peanut. Last bite.